Nahumana sa kabuuan nga amnesty program nga gihatag sa Mandaue City Government aron mag-claim sa mga tag-iya ang ilang dugay nang na-impound nga mga sakyanan apan hangtod sa pagtapos nini minus pagyod ang niasikaso ug nakabayad. Ang report ni Nico Serino. Kagahapon Hunyo 3 napupos ang usa ka buwan nga amnesty program nga gihatag sa city government. Mihatag unta sila og discount sa storage fees sa mga sakyanan nga na-impound gikan 2015 hangtod sa tuig 2020. Apan tulo lang ka mga sakyanan ang na-claim human mabayri ang pending nga penalty. Usa ka motorsiklo, usa ka four-wheel vehicle ug trailer lang ang na-claim sa mga tag-iya. Daghan kuno ang nagpakwenta sa bayronon apan wala mo asikaso niini. Kagahapon may nagpa-assess sa pipila ka mga tricycle nga na-impound ug nagpaabot ang team kung mubayad ba sila karong adlaw aron makuha kini. Utang og motor nga sayon kayo barato. Ilan lang gihunahuna nga imbis ilang i-claim, ilang bayaran ang storage fee niya ang pang-impounding fee, ilan na lang i-down. Wala na extension nga ihatag ang syudad sa mga wala makakuha sa ilang mga sakyanan. Hibong bitaw ko nganong dako naman kay na nga incentives atong gihatag unta ba sa atong mga kaigsunan nga ma-redeem nila ang ilang mga sakyanan. Wa magyapon nila kuha, ma-waive nila ang ilang rights kay kuan wa naman nila kuha ang ilang sakyanan. And then wa man sad ta magkuwang sa atong pagpahibaw. Sunod nga laka nga himuon ang pagpa-dispose o pag-donate sa mga unclaimed vehicles. Muagi pa hinuon kini sa konseho. Kadaghanan nining mga sakyanan sama ning mga motorsiklo nga taud-taud na gyud nga na-impound ang halos di na magamit og di na mo start ang makina. Apan ipasusi gihapon kini sa taga-team sa ilang mga mekaniko pagtino kun asa niini ang mamahimo pang kapahimuslan magamit sab kun ugaling idonar sa kabarangayan. Sa pagsuta sa taga-team, moabot sa 20 ka tricycle ang mo-function ug 22 ka mga motorsiklo sa kapin libo tanan ka mga units nga na-impound. Ang uban na napagi mapili na to pero kinahanglan og mekaniko. Kay dugay-dugay naman sad. Si Konsehal Jimmy nag-order na namo nga i-separate ang katong mga motor nga i-donate, ang mga tricycle nga i-donate ug ang mga four wheels. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.